Kinsay nangandoy kaninyo nga makaangkon og Yano, Filipino style o matakom nga panimay. Ani ay gamay tan-aon sa gawas apan elegante sa sud nga gidisenyo sa usa ka Bisaya. Kini ang ipakita sa report ni Femari Dumabo. Wadamhan ni architect Carby Jason Osorio nga mag-trending online ang iyang gi-upload nga disenyong Dream Rest House sa probinsya sa miaging buwan. Usa si Osorio sa nahunong una sa trabaho panahon sa pandemya ug diha sa iyang kalaay nakadesenyo siya og balay nga gi-upload niya sa social media. Make use of the kuanjud of the resources na nata karon kay para sa ani lisod kaayo wala tay project dayon so mo na kung say available dira like kaning kuan mag-share og design. Libuan na nakadayeg sa 3D visual presentation sa contemporary loft type nga balay nga sagol konkreto, amakan ug ratan. Nindot kini labi na sa probinsya, mapaduol man sa baybayon o sa bukid. Nagamit ko og ratan sa ilalom sa architectural interior niya so mura siya og ratan na wall panel. Gigamit na ako sa bedroom na area, then sa taas po nigamit ko mga wood accents para lang din mo bagay sa kanang tropical design. Gamay rin siya na area, pero tungod na atay mirror, na atay window, murag na mas ni ang illusion niya mas ni dako ang area. So Gibanabana nga mo gasto kini og 1.5 ngadto sa 2 milyones pesos aron matukod kini sa 36 metro kwadrado nga luna. Tungod sa nag-trending nga post, pipila ang nag-inquire kaniya o gani adunay nikuha siyang serbisyo. during pandemic lagi siya nahimo na project kay ang conceptualization nato murag August raman yun. Nagtuo si Osorio nga kun padayunon lang sa usa ka tawo ang iyang hilig uban sa kakugi. Sa kaulahian, moabot ang panahon nga ang naningkamot mabulahan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.